YouTube Benji Talisik, paki-subscribe lang yung katong knockout. Okay kayo. Paki-subscribe sa YouTube Benji Talisik, no, ang inyong makita karon nga pag live sa Super Balita Cebu. Inyo sa makita recorded, no, sa atong YouTube Benji Talisik mga higala, no, ang kani mao sunog ag respondihan karon sa mga sakop sa bombero sa Cebu City Fire Division o Department, tinguman ang mga firefighters, mga fire volunteers sa nagkadang mga fire brigade sa atong Dakbayan sa Sugbo. Karong adlaw nga Domingo, pizza 13 sa buwan sa Disyembre kag 2020. Fire under control, fire out alas 3:46. Kini mo nga panimalay nga made of concrete material, matapos na kiya nga murag karon pa gigamit do kay nag-birthday ang anak nga 3 anyos gumay, nga mao ni ang hinatabo nga dunay mi ulbo nga kalayo mga kasaber. Standby station sa mga update o gato ga pag-update sa fire investigator nga mo investigate kini mao sunog karong hapon nining Domingo. Mga bashers, pag-amping mo mga igala.